ka kwarta? Ha? Oh, mag-deposit na po ka. Oh, sige, sige. Suwat na. Pila man eh? 100. Oh, sana all. Sana all. Kwarta na po siya. Sige, suwat niya. Esterlita. Esterlita. Okay. Esterlita. Timario. Timario dia. Okay. Timario. Si sumpay lang, sumpay. Sumpay lang. Okay. Okay. Tapos pirma dah. Pirma eh. No, des bos dia. Kaya ako na lang tiwas usuwat utiwas. Sana nang imong kasuwat ah. Allah, sige. Okay. Mana ni? Ang sana nang iyang kuan, mura man teknik naman ng iyang kuan day. 002974-0. Pila taron? 620 no. Uy, nagkuha na sa ang mundo sa kuan. Okay, 100. 100. Okay. Wala, sa hatag na dito. Mulakaw. Mulakaw, ihatag dito sa dealer. So, mo din eh. Oo, nag-saving siya karon. Oo, anay, kwartahan na siya karon. Isip ang dealer. Oh, lingkod. Lingkod anay. Deposit na po dahil kuno siya eh. Kisa may naghatag ni mo kwarta? Ha? Ha? Kinsa? Kisa may naghatag ni mo ng 100? Oh, taga ada kun sa kwarta ni. Nagpasalamat ta. Oh, very good. Salamat gyud og nimo hatag og kwarta, di ba? Na nagsuwat na na. Balag wa na tunong. Katulong. Kamu na adjust. Kay kamu na lay adjust ana iyang sinuwatan dia. Pinirmahan po diya ang pangan. No. Kurtahan na ni sa ate eh, di na matabang ni siya karon. Pila na imong kwarta tay? Ha? Pila na imong kwarta? Ha? Pila na imong kwarta? Nako ko. Na, dughan ang kwarta oy. Uy, dughan dito kwarta di ay. Dada-dere kay itong tanawon og pila na imong kwarta. Pila man? Dire butang dire. Ato. Oh, nara. Oh, na yang kwarta guys. Oh, na bagong deposit niya karon. Na. Oh. Diyan na naglaag si Ate Esther guys, wa mi kabantay nga hilakaw na pod ni abot na pod dito sa merkado. Diya may gani kay gisakay gipasakay pot-pot. Pagkasiaw di sa makaning abot. Ha? Di sa kaning abot? Dito. Kuya. Ayo. Kasuluyan ba nimo oy? Wala na yun, wala nakataod. May gani kayo na nag-chat sa ako. Na dito ka sa kuan. Naglingkod-lingkod. Ano ni nga ito maka? Ha? Mga una? Ano yung ilaag man ka? Kalayo dito. May ganing kayo na nag-chat sa ako. Dito ka nagpalingkod-lingkod. Dakpon galing ka sa pulis nga dito. Da, ikaw. Hindi kayo magkaon pa nito. Laagan ba dyan ni mo oy? Plato na mo. Pagkuhan og plato. Nga, sudlanan po sa kuhan. Tinula. May snack house. Don Matias. Don Matias? Matias? Don Matias. Oh, Don Matias ka na. Dito may kuan do sa Paris Litson tapad o dito nagpalingkod-lingkod kuno sa gawas. Kalayo ba? May nagchat sa ako nga taga dito sa Don Matias nga di address Ate Esther basig mangita ko. Kung nangita jud ko hugasi ate. Kay sudlan na nimo kuan on og katupong kuan laom nga panaksan. Sabune. Sabune. Nay sabon oh.
Kaon. Wali ba yun ni mo kasiyaw, oy? Nag-unsa ka nga to, nagbakta sa kapadaw nga to. Mag-unsa mo dayon ta kadat to? Ha? Nag-unsa? Mag-unsa ka dito? Makaon? Mangisna ka dito Don Matias? Matias mo na, nga, snack house. Bago pa lang gani kuno ka dito sa gawas. Laagan makate. Naway daghang rin mo mga pagkaon di pang kuno mo. Si awan man ka oy. Ayo paglaagate kung mulakaw ka mananghid ha. Di kay mulakaw ka nga di ka mananghid. Mananghid yun kay para di may mabaka diri nga nahabilin. Ibong na lang ko kay pagpaniudto, maniudto na unta ta. Unya, wa man ka diri. May ganing kay nay nagchat sa ako nga di ako mangita ako na dito si Ate Esther. Kung ano ni abot man ka dito. Mukhaon dia. Ayo na paglakaw ha. Ug mulakaw man gani mananghid. Ha? May galing kay daghang kag kaila dire, daghang tag kaila. Mupahibaw gyud dayon nga og asar ka padong. Naligo day ka. Karon. Ha? Oh, karong hapon. Ang siopaw imong gikaon. Gigutom pa ka? Wa pa? Abi ko gigutom ka. Kung palit ng tatagpan o gigutom ka. Pero makakagot ma. Di lang ta magpalit pan. Okay. Kanang tanawa na dito sa barbershop kung sirado na ba? Ya balik dire kung wanay tao balik nga ri ha. Ha? Ate. Tanawa dito kung sirado na bang barbershop wala na ba'y tao. Balik dire ha. Okay. Pangatos gawa si Ate Esther guys. Patanaw na to dito atong barbershop kung napa ba dito atong barbero. Masingin uli na. So kung mao pag yun, after ato guys, mabalik mingo kalingwa, ako na mo ato, ako i-testing mo. So ato kaning testingan si ate kung unsa bagyo yang nakita kung masugo na bagyo, makamao na ba. So mo na siya guys. Diyan na, nabalik na. Oh, kumusta naman dito si Mutanaw sa atong barbershop? Nay tao? Ha? Wala nay tao? Sirado na? Hiram na itong barbero, ning uli na? Ha? Sigurado kang wala na tao dito? Okay, sige, ako daw nga toon, be. Nga toon, guys, kung tinuod ba. Ito na itong barbershop, kung tinuod pang giingon na tester nga, ning wala na tao dari, ha? Tara. Awa na gila tao. Tinuod yun ay giingon na tester na tao. Masugo na gid sa tester, di na day gyud og atong sugoon. Sugo na. Tingawa na tao dress barbershop. Abi na kung di tinuod. So naulian na gyud sa tester day. No? Di na jud day makuha na to no. Tinuod na gid day. Masugo na, makamao na gyud kay atong isugo patanaw na to tong barbershop kung napabay tao wala naman day kuno. So tinuod yun atong gi-check dito guys, tinuod. Ay nga wala tao dito. So makamao na gyud kasugo na te. Among isugo ba dito sa barbershop kung gipadto nako og napabasid gar dito so wa naman di ay. Akong pangutan na kung napabay dito sa wa na sirado na kuno. Pag ngadto na ako, akong gi-check, tinuod gyud ay nga sirado na. Sa to ba day ate, masugo na gyud ay ka no? No? Una kay tapulan mo no kay ingos mama, tapulan mo kuno ka. Tapulan kuno usahay. Tapulan day ka usahay ate. Tapulan day kuno siya day kuno eh.